Sayo sa buntag sa adlawng Lunes ni saka sa bukid nga bahin sa Alabel Seringen Province ang mga personay sa BGMP aron magtanom og similya sa punuan sa kahoy luyo sa lugar sa Tisda Seringen Province. Sumala sa ilang labaw nga si Jail Senior Inspector Renante de la Cruz, seedlings sa mahogani og akasya ang ilang gipang tanom. Ang ilang tree planting activity regular na matag tuig apan kini espesyal kay pahinungod sa adlaw nga natawhan sa ilang regional director. Karon ga-conduct tree planting activity in relation sa birthday sa among regional director si Jail Chief Superintendent Leo P. Baldon. Nagtanom tag kining mahogani, more on mahogani tapos na isa ka variety nga kahoy nga di murag pamilya sa akasya. Naatay regular tree planting pero kini special activity namo kay sa celebration sa birthday ni RD namo. Malipay usab ang mga sakop sa BGMP nga nakapasingot sa pagkalot sa yuta o pagtanom og similya sa kahoy sa kasagbutan nga bahin sa yuta sa Tisda. Sa malakay SGO3 Elbert Dilicana, ang Chief Admin and Operations nga alang sa kinaiyahan o sa kaugmaon sa makabataan ang ilang ginahimo nga tree planting activity. Lami sa feelings nung naka-participate mi ani sa kining talagsaon nga event. Kasi we would be leaving legacy nga someday kini nga area part kami na someday daghan ang mga puno diri nga ang uban fruit bearing tapos again ang the fact nga maka-provide siya og shade tapos makatabang sa atong environment na ma-enjoy sa next generation. Mao na ang contribution sa Alabel District Jail. Malampos usab ang ilang aktibidad og nagsunod sa paglugsong sa bakilid sa ilang pagpapauli. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Jason para sa Brigada News Jansen, Brigada News.